Ayo. Ayo. Oh, Pakita ka, boss. unsay mo boss? Tigrilyo, boss. Bigyan ng puti, boss. Tambal kaspa, boss. Mic clear binaan mo dali boss. Okay ra, boss. Pila mo boss? Isa lang. Boss oy kay ko boss kay. Kamay nagkaya boss. Light yun boss. Later, be. So, Okay, boss. Salamat, boss. kaya lahat boss. Musta ang buhay-buhay? Buang mo paso-aso sa kinabuhi Okay man. lang yung kwarta, be. Pang libre na be. Palit mo, oy. Sino ba? Ito, paningkamot ito ba? Nami ang big. Musta lang intang boss? Kami kay katabak ko nun siguro. Ano ito pa nga ito? Naugan buang ko pakita niyo magbalik na ko ha kay pang lambos sa ginan. Tawhana ay ultimo sigarilyo di manghatag dapat share your blessings kung bisyoso ka. Magtirada bi nga maka sigarilyo karon balami anjud kay katabako di pagid manghatag. Arte naman kayo. Arang-arang kay nay tindahan diri may kay basig na ni sa sigarilyo kay mangutang ko bi. Ayo. Gaya mo tingog ganing tawhana ay pautang nga ako sigarilyo boss Oscar. Kaya ning Oscar oy. Oscar! Wait tao dire. Huhuy! Unsay mo nga boss? Pautang nga tayo sigarilyo boss be, lamin jud katabako boss. Mangutang ka? Oh. Kadungog bitaw ka nga ni anak kong utang lain sa kay palit. Dili ba utang ri boss? Mangutang mo ka di ay nga. Dito kung palit pa isu-isu Ano na? pa si kuano oh. Ay mga Wa bili. mo kailan ako boss? Dili ko pa utang nimo. Wa ka pa utang nako boss? Dili ko boss, usa ka boss mo palit ka boss og dili. Utang gani bungol ka libat. Galay lang nga ako ning boss. Lamin sa nubon tindan mo. Galay lang nga wala akong trabaho dia. Asam tong tao dari kanina. Natog na siguro. As dapat ng tag-iya diri oh. Kabli ni. Arang-arang paburan ako ani diring dapit na bay. Arang-arang kay able. Kapugo atong dito ay kapalos dito kay di ka na ko pautang ha. Able mampultahan pero dari ra siguro ko para di ka masakpan. Uy, alanganin nun bay. Balik ka kapildi ta diring dapit ta. Kwarta. Kani ako ang ganahan, mighty. Kalamit, pagkaon, junk foods. Tumasak basin masakpan. Pakpos ng tika nito. Pasok ko kumara ripakanan ako eh. Na-upload ko rin. Abri mong pultahan no? Ano mo ni? Bisa na ano ko na? Ano mo abri mong pultahan no? Mga kayo nawala ka nung dire. Abri mo lagi ni. Ako may gilakan. Hala na unsa mo. Wala kayo nawala na ko dire. Alam ano mo ni? Hala! Ang mawam na mga utang ganyan, nangangot magdala pag Mountain Dew, Chichiria. Uy, kapatan! Puta na. Dito. Idala na ko imong tinda. What's up, mga kulisaw? Ang hapon na kanin tanan no. Shout out ko ay ni Jackelo Lira. Lera. Akong bro na. Pakisupport sa iya mga video sa mga kulisaw. Og salamat di ay sa mga solid supporter na mo og solid nga mo palit og mani. Manoroy si Kaludi. Magabi og shout out ko sa mamalitay manitanan ha. Punpohon basig makalugar me. Mag-video may pohon-pohon mga maninda og mani. So, og shout out sa akong asawa, akong mga anak, akong pamilya, og shout out sa ko sa pamuhiag mga baboy karon. Pero patas na ta. Di, what ay mo goal, kay goal tatanan. At sa tarang followers sa Team Kulisaw Vibe ug sa G-Farm TV ug sa Jonas Aninian Makasero Yes. ug sa James Vlog, James Ricabo. Kaludi. Kaludi na to. So Kaludi. shout out niyo tanan. Shout out kay G Bones Aninian from Lawan Dumalagis. Yes. Boss, shout out Shout sa out. tanan. Sa gramo pa shout out, comment na mo sa ubos og ato na i-share ang next video. Salamat niyo tanan. God bless.